Ko mosugot og ako ray manghinlo, haya-haya gud aning laki ha. Kawo ni naho. Siyempre! Mata na ba? Ah. Masakit sa kong tiyan. Ay. Gaigit na noon ko. Ano sa ba daw gikaon? Ah. Hindi ay katuog. Eh. Matuog sa jud ko. Musakas ako. Jeffrey, asa man ka gikan ganina ra ko nangita nimo? Ah, grabe hapon ka. Uy, nara kita CR. Ngita man dayon. Ganin kay ba ka nga galay ang tong tiyan. Sa man ka oy. Sige magkasuko diha. Ay sus, naday maliba nga isa ka oras. Kaya nung nagsipon-silpon na pagka. Unsa kinsa ka jud mo ka chat diha ha nganong magdama kag silpon og malibang? Ako nagduda na jud ko nimo, Jeffrey. Ah, grabe hapon. Ultimo malibang dudahan mo gihapon. Kabasa bita ko sa Messenger. Ug kinsa akong ka-chat na break ka chat nga gayot sobra man ko. Grabe hapon ka oy dang laing kitong tiyan dudahan man ta nimo. Matuog sa ko oy. Ay sus, maghigda-higda ka kay magchat-chat na pagka. Kinsa ba jud ka kay mong kachata or mag-ML ba ka, mag-magic cheese ka? Medyo magtabangan ko nimo dari, Jeffrey. Tuka na pa niya nga ating murag baabag pang radyo. Bitaw, wadyo adlaw nga di magyoyo si ate bay. Tanawa o, nagtuman jud musaka jud kay mohigda. Sus, ultimo muhigda ta. Masuko. Kung maglaan ta masuko, kung muhigda masuko asa na mo lugaran eh. Grabe ha gani mong utok oy. Ali diri ba? Tabangi ko. Ah, naa jay giliwatan, way lain. Aw, syempre, sa liwat, listen na pagkato sa silingan. Aw, syempre, sa inahan, jud. Aw, madyo kay nakahibaw ra ka ni angko na kasi mong batasan. Ay, Edgardo, pagtarong diha, kasing bigkel yung imo ron. Ay nga na man jud na, mo na giingon og magkadugay magkalami. May pagmungari ka, duol ka na ho. Maglabing-labing ta diri, tapad ka nako diri. Wow. Hindi mo na imong gustuhan, ha? Ah, sige, mao man di. Ay. Hala, mamanguran ko din ni ron. Unta, baby boy. Hala, wala, sweet lagi sila mama ron. Pero, Jeffrey! Ali ba? Ikaw ba? Kaisog sa akong amo, oy. Ayo. Ayo. Kinsa po doon na? Kita mo na! Pwede mamisitang Clyde? Ay sus! Ang kawatan maninig manok si Mr. Lim! Pauli na ito, was lady dali! Di ra gud ta mga suko gud nangutana man gud ko ba? Balik ko ugma. Jeffrey! Sige, higda diha! Dahil dali, tabangi ko! Jeffrey! Sige, higda! Mura na kag baboy diha! Tanawa ng kwarto, oh! Arang gumuta! Panghipos mo di, oy! Tanawa ng palibot nimo, oh! Arang gumuta! Arang damaka dyan nimo, oy! Manghipos na lang taan eh! Kita pa'y nagsugo! Kita na lang po'y mubuhat! Tanawa, oh! Bisag ayaw-yaw na ta! Gipalingog-lingog na dyan gyapon! Lisa dyan yung tao po kawon bisag mata nagpatugtog! Ay, kumusugot og ako ray manghinlo, haya-haya gud aning laki ha. Kawon ni naho. Siyempre! Mata na ba? Saman ka, oy, natuog ra ta diri ba samo ka ayo. Eh, ingon bitaw ko nimo ha nga. Natuog na ka diha. Unsa man ka nang giigang ka kaya ko paypayan. Sa aba di ay plastic kayo Oo, ka ba? na ko i-massage ha. Natuog ng tao. Aw, ako kay baw nga natuog ka han. Wa kay baw kita kang gabukot ta. Sorry hon. Unsa kay igang nang gabukot-bukot makadalihan. Ayaw ka balakahan kay atual kang i-massage. I-massage ka na han, adyo ka balakahan. Ay na kay matuog na ko, sige na, sige na, sige na. Sige na, okay ra jud ka adyo han, okay ra. Oy, samo ka Dali oy. han.